Maabot ra gid taon ang among gipaabot o Chicken Joy. Gikan sa Jollibee. Jollibee. Chicken Joy. Lagi. Na akong madam kauban ako. Ganina ra gid mi diri pinaabot pero karon pud taon diabot grasya gid taon. Ang luoy kayong nas buntod kay dugay maabot kay makilid. Napa ka na naglingkod ha tanan, wa pa na. Wa pa nang naglingkod tanan. Ako man kay balik-balik man. Oh, mo ni kadaghan mo na nga halos wala maapod. Halos wala maapod kay tungod sa kadaghan. Mga kananay, bibo kay mi dire, bibo pinulat sa ibang pagkaon. Para kagutom na biyerno. Ban manggod kay. Dati club si Pang. Unya. Kung saan ban layo makain ang among bangko, mo nang lugos may maabot. Mo na sitwasyon basta na mag-attend o seminar sa Pilmico. Nani nagyod basta libre. Nani basta libre magkagubot. Magkagubot. Naunta. Kaya na libre. Nara oh. Wow. Gikan sa Jollibee. Lami kayo basta gikan sa Jollibee. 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 May mga unta ninyo. Atong ukban be, basin og siupaw lang gyapon sulod. Ay wow. Kay gani kay antik mix ka na. Oh, maugya. Mo tik kuan din nga. Nara. Uli kayo no. Napa may raffles, basig makadawat eta. Na, ang katura mo tingali ni palit og page mo ng apel rapol. Mapo. Ang kaning wa mo palit, digid ka kuan. Amay dita basig kagana ta tag 5 kilo. Tagaan ka basta nakakas. Na may palita dito. Katulo man ta nang lista din natay 15 kilo. Mauna. Kadaot kay sa siupaw ang usa, sa tubig ang usa, unya dayon aning paklans dan isa. Mao tong attendance. Ya, napa di untay usa no? Kay nagdawat man silang sito. Sito o kanang cook ang uban. Mangayot tag ko. Padiabetes ng Mo lagi. Gani kay giduhan ako ang tubig. Kami kay naduha kay tagsaman me. Jollibee. Wala pa. Wala pa soft drink. Wala pa soft drink. Dawat beta lang. Doble na kaban. Tanawa. Oh, hatag na po dito. Balik-balik oh. Okay. Pasag dahilan sila ra bitapoy. Sila ra may diabeteson. Sila ra may diabeteson. Wala yung soft drink. Taga murag amigo na diha ng bayhana ba? Amigo na diha kasi sila ra tutunol. Ay, hapit dyan may nakapangutana, sir. Kung sa kailami ng pagka-order libe. Lata ilang ka. Kantidad na ngayon ng 30. Mga tuwag, itagaan na po dito. Ay, pa dito tanang lingkod. Di man, kay pasaka man po dire, kay palingkod og tarong. Di magbarbarog. Ini laging musunod tos patakaran. Hangtod no, di ta kakaon hapit.
ko dito kay naman tayo nagdagkarton. Ako ni pan nga mga nyo, na di man mahatag. O gani. Kaya mo na ilang tanawan ang tao nga mga kailan nila. Mungkin kaila sa ilang tagaan. Live ba yan eh. Bye-bye. Thank you for watching. Kagubot sa rasyon.